Taliwa sa daotang panahon, wala misaka ang presyo sa mga palaliton sa Mandaue City Public Market. Sa ilang isdaan, dili hinoon kaayo daghan ang nag-display o naninda karon. Kay minus ra kuno ang nanagat. Maong dili kayo daghan ang stock sa seafood. Apan matud sa mga manindahay, wala ra kaayoy pagsaka sa presyo sa ilang baligyang isda. Pareha ra usab sa miaging mga adlaw. Samtang sa karnehan nga portion sa merkado, matud sa manindahay ug baboy, mas daghan og supply. Hinoon sa ilang baligya, nakakuha na usab kuno sila gikan sa laing probinsya. Depende sa parte, mapalit ang baboy sa tag 350 pesos kada kilo. Samtang sa manukan, adunay tag 210 pesos kada kilo sa whole chicken. Daghang supply sa baboy ron. Kay mailan man namo dinhi kay kung daghan og supply, daghan halos na mga tira makaihaw. Not like itong mga the other months, wala raman isa. Aha. Pero ang supply ha? Nihit mo, no? Nihit? Oo, kanini asya, diha raman ni sa wano gikuha. One war. Munggo ra one war. Ano ni Hitron? Sa hangin, sir.